Nasayod ka ba? Kanus mga anak ang ihalas nga kanding? Nakasaksi ka ba? Ug usa nga nanganak? Giihap mo ba ang mga bulan? O nahibalo ka ba sa panahon nga maoy ilang ipanganak? Nasayod ka ba kanus sila mabati ug unya mga anak? Ang ilang mga anak motubo sa kalasangan, manlakaw sila ug dili na gayud mo balik. Kinsa may naghatag sa ihalas nga asno sa ilang kagawasan? Kinsa may nagbuhi kanila aron sila maglaag-laag? Gihatag ko ang kamingawan aron puy-an nila o gipapuyo ko sila diha sa kapatagan nga walay tanom. Magpalayo sila sa saba nga mga syudad ug walay makamanso kanila aron magamit sila sa pagtrabaho. Ang kabukiran maoy ilang sibsibanan ug kapangitaan ug lunhang makaon. Magamit mo ba sa pagtrabaho ang ihalas nga baka? Muhigda ba siya sa imong kwadra? Kahigtan mo ba siya pisi aron paguyuron sa daro o sa sudlay sa uma? Makasalig ka ba sa iyang kusog aron pagbuhat sa bugat mong buhaton? Makapaabot ka ba nga siya'y muhakot sa mga abot ug mukuha niini sa imong giukanan? Unsa ka kusog mo kapakapa ang abistros? Apan aduna bay abistros nga makalupad ingon sa tabon? Biyaan sa abistros ang iyang mga itlog diha sa yuta aron kini mainitan. Wala siya mahibalo nga mahimong matumban kini tawo o bukon sa ihalas nga mananap. Biyaan niya kini ingon og dili nga iyang mga itlog ug wala siya makabana-bana nga makawang lamang ang iyang kahabo. Ako ang naghimo kaniyang buang-buang ug wala ko siya hatagig kaalam. Apan kun mudaga na siya, katawan lamang niya ang kabayo ug ang nagkabayo niini. Ikaw ba ho ang naghimo sa mga kabayo nga kusgan kaayo ug naghatag kanila sa ilang hamis nga lambungay? Ikaw ba ang nagpalukso kanila ingon sa dulon ug naghadlok sa mga tawo sa ilang pagpangusmo? Kabkabo nila ang yuta sa kawalugan ug dili sila kapugngan kung managan na paingon sa panggubatan. Wala sila makailag unsay kahadlok ug walay espada nga makapasibog kanila. Ang mga hinagiban nagpungasi lamang, nagsingtiay ug nagpangidlak. Tungod sa kahinam, mudasdas sila. Inigtingog na sa trumpita, maglumpayat sila. Mangusmo sila matagtingog sa trumpita, makapanimaho sila gubat bisag layo pa sila, ug makabati sila sa mga mando sa mga opisyal. Ikaw ba'y nagtudlo sa banog paglupad bukad niya sa iyang mga pako paingon sa habagatan? Magpaabot ba ang agila sa imong pagmando aron pagbuhat sa iyang salag sa kabukiran? Adto kini puyo sa labing habog nga pangpang, ug ang kinatumian sa bukid mooy kuta niya. Didto makita niya ang duol ug layo ug maniid siya sa iyang tukbunon. Magpundok ang mga agila sa patayng lawas ug imnon sa ilang mga piso ang dugo sa ilang tinuko.